wal ane dafi mala day wal ane dafi mala manta suk telefon maka wazai to ane iwa suk may koyo to dati hada ahay ane lay bar to rawait mir unje ane wako danen tadfira ta ida fatina alay ke garash ma ikeli pirti ikoy waito di aragas ma halo assalamualaikum masa amal sana na kuro alas may sisuway bay sisi amal may nakidar mayat mina kurok to may minigay koy ba mayat asin inkar bay dati sasa school gay day sa amal adin tali ki jaysi di may so soala may dakso ano para siya igaliti yan so soala may dakso may hati na kilo jire ha haya dakso na yan sisuway ba sa amal hey natang aspa may ito bata isang ito wal fiyo ba may bae ba ano may nakarawa ba sa soala ano may day taras ko lang ni gali araway o deya aya ito ang koy chuchuk kareo ay tawa parate matanta kara ang kari ang formay ba may fashion hata kati wala ka yan ka ba nakariga malay kan shit na da pikiriya siya ang salata da tiftil ka tifoy sa daw buskot ihawa may kinta tahalutin na tanay to wala kita naman yung untari. Masya kan sa daong karyata, musiyad na anak. Saan ka sa saan? Sa daong karyata, musiyad na. Wala ka sa nagal. Yan. So, paguguhin. Ay, guguhin. Tawag. Tawag ang kaile. Tada. May kalat. Wala yung move ata ang tuli. Move Africa is kaya. Move ang tuli. Ang tanya. May kadamay. Ay, may kadamay. Juice ko. Bakit ang diaro yung banana do? Suk. Hindi yung koy na hamado rabi suk. Hamade. Hello. Assalamualaikum. May aros ka jiray ni bagega. May what? Ha, wanay sa inna ta urka ihurisi ay karunta. Sip ko gyud ning ka jiray dancing nyo. Wa irada ba in ka jiray? Dancing natas may. Natas sit kes kuno na lalay ni. May ano sa kalamida na eh. Sit. Hai, alin sus tamanta siya ka makanay. Ako na isip ko. Runta sit ko manuray marang na. Hasa tahe ka siya bali ilaya. Sasa din diday di ading uray eh. Aram dos miking sagal ni ko da sit afar siya ka pa. Ilang kain na. Ilang ko masya Allah. Gawati alin sa gawati. Masya Allah. May wo? Ano do maraw kaste ah. Wala king sagal ilo ori din sa. May nati of aros kis karagay na. May hindi dati asya inkari dati ko yan hindi dati asya inkari dati may entan mani ko ko is jawiyo kala arawar unsa may sugoy lahan sa dat malay. Telefon siya dung galim. Ha sa tarot. Anin mani tarot. Hata ko yung ko dito mini siya kay fali ay din. Ha? Ano makaskar? Makaskar wallahi Abdullah na. Wallahi man kaskaran. Ma sa darer tata. Koyoy. Yes, mang karit. Koya ah. Anto marekang way isable kariyo kaste. Iyo arto siya way gaweta diyo kari. May ala dila tin sa gala koya da sa man. Nada siya makapsan? Akwan. Lamma tahan lamin kanya. Ko lama. Iyo les kalayang. Ala shaka ala. Minum kas kulo apa? War ka sa isyanta. May gad al bata. Muting gajaray na bata ka das telesaman. Sit la were sa aragay. Bati wit la ay tay. Kawa para siya kisa gali. Ayuta na. Ayo ati ayuta yung lang ikalito. Wa? Tamang kong ah. May liyo bele. Bil may alam mawit ah. Ano ka na farbol mo kajira farbol mo adoy pa. Ay isin ayo. Natas mi siya na natas may lehay. Ko ba iusudas ayuta na. Ko way da iusudas. Hadi bala makofat si tal lehay. Ibesa pa mahal ta. Bas guro ito pa. Guro mo dago way. Washo pa isde watan ka sigurti lay sas war ka sa security. Allah gay ka Allah. Tamang kong ayuta gafta anti on sartong wow sing ka bahas. Sas mo gay ne. Mga magagay ang shek to. Ano darad le war lo ka wadi. Darad le war lo. May timi ni siya sa dayo may. O hafta na aros sa hay. O tarak lo ka nalalay. May war siya malogom na. Ala siya ka ano. Haye. Haye right. Para isko. Inkoy he kisugay. Haye. Beri asari. Iya, ko ya
iki ani nin kay gabay tale higila suk usdan kan sidi aros kisan wareegay iyo san wareegay koy walba makarin odag wal aamo fadoy iki intaan koy koy iki tahan inkiri adabdara sabab waqti dayno fadat harti badawan may unu hatta ni ngawayna basang mamulo doyne han ko fura may inka jara han ko fura ha in inta sugo in sa amas ama iteri ke gabati at aras dit kare umiliyana ang laatan bata koy dan ha amagin ko sa mayari koy ano wa basalana natan warsha ila degen so ben lay tanga tay kin shegay doshe adam ikane bentawa sa dareto koy warsha ila dik wal i atabara ano kin haitas koy ila degen so koy